gipato diri nga items para sa imo ha? Sir, alam ko yan. Oh, na gani. Ako may nagpa-prank. Ayun, ako na inyong giprank. Ay, nagkuha na ni, oy. Si Albert gani, ma'am. Kasi magoy Albert. Ex daw na nimo sa una. Wala ko'y ex, oy. Wala ko'y uyab diri. Og salamat sa pagsuporta sa imuhang pamilyaan. Bisan tuod na agian nimo ang kapait o kalisod sa abroad. Naanakay na human sa imuhang pagpaningkamot og naanakay balay. Nang sunod imong gibuhat, nag-eskwela ka sa abroad. Og tuod man, ni-graduate ka pagka-nurse. Og sa imuhang pagpaso nga walay inahan sa imuhang kilid. So, congratulations nimoan ang nagmamahal, mama o papa. Parang kailan lang ang mga pangarap ko'y kay hirap abutin. Dahil sa inyo, napunta ako sa aking nais marating. AM Digos Flower Shop, delivering happiness. Ay, ma'am, hapon. Ikaw si Mama na? Din na lagi patong si J, kuan ni ma'am, si Albert Villarosa. Wala ka kailan ya, ma'am? Nasa gipato diri nga items para sa imo ha? Sir, alam ko yan. Oh, na gani product kailang Albert Villarosa. Kailan na? Nasa gipato diri ma'am, pwede nimo pa claim lang to sa likod. Ay, nagprank ani, oy. Ali ma'am, nandito sa likod ma'am. Ikaw na lang. Kapalo ka ani niya, oh. Ano ba kailan makasakuha? Siya, to sa gawas ma'am. Ay, nagprank ani, oy. Nangutan na rin sa kaila ba ka ni Ana? Si Albert ni ma'am, si Albert Villarosa. Kasi may nagprank ani. Ganong i-prank man ka ma'am? Ang papel niya. Ano, ganong i-prank man yun si ma'am? Mangutan na sila, ganong ikaw i-prank daw ka. Ako may nagpa-prank ngayon. Ako na inyong giprank. Mas nindot mo kang Ana daw ma'am. Balos ba, balos? Oo, gani, no? Kaya sila nakita dati sa video, ikaw karon gusto na po nila ikaw na makitaan. Karon? Kasi may nagkuha na ni, oy. Si Albert yun ma'am. Kasi magoy Albert. Ex daw na nimo sa una. Wala ko'y ex, oy. Wala ko'y uyab diri. Uwe. Sure ka? Sure. Nam, ganun siya drin, naguban na mo. Ang kinsa na. Taga ko na siya, taga Davao. Nadia siya, sa likod to. Abri lang. Surprise! Ay, kinsa mo naghatag, Andy. Thank you. Thank you so much. Kinsa naghatag, Andy, oy. Mama. Ano to, oy? Oh, muhilak man! Kabalo na daw siya, pero muhilak di ay. Sumama yung hapon. Congratulations. Magpaila-ila dahil mi. Ako rin si MM, kani si Abby. We are from AM Digos Flower Shop. So nami diri karon para i-surprise ka sa imuha mother. So na siya yung message para sa imuha, ma'am. Bro, karon na jud ni ba? Yung ma. Ano sa mga ni ba? Wala ka, alis ka lang na. Diri ka sa tunga. So na siya yung message, ma'am, para sa imuha. Basahon ako ha. Anak siya. Sao na ako nagpapa-surprise karon. Sino-surprise niya na ako. Gusto siya mo balos nga muhilak ka. So, anak siya, ma'am. Maayong adlaw ninyong tanan. Ang una na itong pasalamatan ang Ginoo. Kay kung wala siya, wala tay mahimo. O salamat usab sa nagdumala sa AM Digos. O salamat sa pagsuporta sa imuhang pamilyaan. Bisan tuod na agian nimo ang kapait o kalisod sa abroad. Imo gihapong gisuportaan. Naanakay na human sa imuhang pagpaningkamot o naanakay balay. Nang sunod imong gibuhat, nag-eskwela ka sa abroad. O tuod man, ni-graduate ka pagka-nurse. Proud kayo imong kanahan. O congrats na lang. Isag walay isabit o garland nimo. O sa imuhang pagpaso nga
walay inahan sa imuhang kilim. O bisan tuod wala mi gigabayan gihapon ka sa Ginooan nga tagaan ka og maayong paglawas o natuman ra jud ang imuhang mga pangandoy. O congratulations nimoan ang nagmamahal mama o papa uban sa imuhang mga igsuon, Ate Alma, Archie, Alfie, Adele ug uban sa ilahang pamilya. Wala jud ko kahibalo jud na kuan. Pero pagka kita na ko sa iya ha kahibalo na ko, parang na jud ni. Tingnan din ako siya kapag helmet o. Wala man nag-helmet. Wala akong helmet kay. Dalam niya po kamera, ma'am. Sige ma'am, basig na kay personal message sa imong anak. Wala na maorat to. Para to. Day. Pahilak pa ko niya. Yaging adlaw. Asa na po? Congratulations day no. Ay, oh. Bangkal. Kusugan ulan. Tama din. Ang akong ikakuan lang yun sa imuha day nga salamat lang yun kayo nga imo yung ipakita jud nga usa jud ka matinud anong anak kay bisan ikaw lang ang naningkamot sa imong pag-eskwela nakalampos jud ka. O salamat kayo nga imo yung ipakita jud sa tanan no labi na karon o nga ang tanan jud nimong makuan imo yung kanang imuhang gidala aron malingaw pud sila kay nimo pa kaisara. Una nga salamat kay day labi na dako ko kay jud ko pasalamat karon na jud ko pasalamat jud sa imong anak jud kuan sa imong gibuhat sa ako aday abi nimo dako jud kay na kong kalipay kay wa jud nako damhabang nga kanang sa una nga panahon nga baliwala lang guto nga mga kuan sa gamay pa ka ako'y nag-atiman sa imuha ako'y nagbata una wa jud nako dahuma nga sa imong pag-eskwela muli ka gulay-gulay ra tinod pero wa jud ko nagdahom nga imuha jud tong himuon sa ako pasalamat po kog dako sa imuha ug muna karon ako lang yung ikuan sa imuha padayon lang jud ay nga kanang buutan pa jud mabuutan pa jud ka ug dili jud nato ang kanang kuano nga atong pagsalig sa Ginoo no kay wala man jud tay mahimo kun wala ang Ginoo muna nga salig lang jud ta sa Ginoo sa atong pagtrabaho kay balo ko nga ang Dios jud magauban sa imuha ang Dios jud naa pa jud plano jud sa imuha day bisan asa kaabot nga mo trabaho ikauban lang jud ang Ginoo kay wa jud ang Ginoo ra jud ang nasayon guys ang Ginoo gud na mao ra gyud nasayon kun unsa ang laraw kun unsa ang imong plano hibaw-an jud na sa Ginoo na nga isalig lang jud kanunay sa Ginoo muna padayon lang jud ay sa imong pagkabuutan ug ikaw pa jud kanang tagaan pa jud ka kay sa imong gibuhat nga kanang mahigugmaon jud ka sa tanan day wa jud kay gipili no mahigugmaon jud ka sa tanan muna nga sa imong pangidaron karon nga kanang bata pa jud gihapon ka bisag taas-taas imong pangidaron tungod sa imong makuan bata pa jud dili gyud makuan nga kuan na tag-edad muna nga padayon lang jud ka ayo jud kalimot kuan sa Ginoo day ha day ang Ginoo jud ang kanunay jud nga magkuan sa imong ha maguban maghatag unsa man imong gipangandoy ron sa imong kasing-kasing day basta kinasing-kasing jud imong nga pangayoon sa Ginoo ihatag ra gyud na sa Ginoo muna siya nga kanang ato jud ihatag tanan jud atong pagsalig ihatag jud nato sa Ginoo kay ang Dios nakabalog jud siya nakabalog jud ang Ginoo nga kung unsa ang imong pangandoyon basta uban jud ang Ginoo ihatag jud na sa Ginoo muna nga padayon lang jud ay sa imong pagkabuutan padayon lang jud sa imong pagkamahigmaon ug dili pa jud ka makalimot kay kami day di gyud may kalimot sa imuha jud may kalimot sa imuha kanunay jud kay uban sa among mga pag-ampo muna siya nga padayon lang jud ug congratulations thank you ta thank you Nakailis. Congratulations daw. Love you. Sa imong kabuutan, sa mga tanan, daghan kayong salamat sa imong pag-surprise ni Mama. Daghan po kay salamat kay
sa bisan nga wala mi ikahanda pero nagyug kag gihatag sa Ginoo nga naga-surprise ni mama mo na daghan jud kay salamat day sa imong pong mga tabang sa amoa, daghan kay kag na ikatabang mo na daghan jud kay salamat ug ang Ginoo magahatag kanimo sa kanunay ug maayong pagpasalamat day. Love you. Mag-message kay akong banan ingon ako na proxy. Ito yan tingan, salamat kay sa tanang diha sa imong pagmahal sa mo ate. Labi na sa imong mga pagmangkot na kuan yun na nako sa imong pagmahal sa ilahan. Salamat kayo te. Congratulations. Thank you. Thank you, salamat. Thank you, Gaw. Thank you. Bubulo sa nga adlogo ko, itambay ko dito sa Pilipinas. Di pa na kayo may kay tungod imo po ilaglaan. Imo kayo sa mga. Kaya kayo salamat sa pagmahal ko ko magkampi ka na. Salamat. Wala po nagdahong nga ka ng ingon ani po di ay murag ni balo siya sa kuang gisurpresa katong mga nakaraan pa. Pero dako kay kong pasalamat nga itagaan ko niya og ingon ani sad. Dako kay kong nalipay jud ko no. Pero nakahibalo na ko nga giprank jud ko ninyo. Kay sa kadugay-dugay nga kanang kuan kanang naga surpresa mo. Karon gi ako wala ko nagdahom jud nga kanang ako na pud ang inyong ikuan ba. Dati nanonood lang ako. Tapos ako ang nagakuan sa inyo nga i-prank ninyo sila. Tapos karon gi-prank ko sa kong mama. Iyaha kong usa ka nang nibalo siya sa ako ah. Pero daghan kayong salamat. Ma, daghan kayong salamat. Daghan kayong salamat. Nakahinumdum sa diay. Pero wajud ko nag-expect ingon ani ko diay ni. Pero ikaw pa ba din pabayron ani ma'am? Joke lang. Oo, hasta gihapon ko nga mubayad. Joke lang to. Yan ingon na yung mama kay pasayawon jud lagi daw. Congratulations! Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya kini mi viral ug daghang nakatawa sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon. Ang Bigos Flower Shop lang doola, serbisyong sulit way sama. Daghang nakuyawan sa ilang taktika, kaysa permero iprang kanila. Pero sa ending kalit kang masorpresa, kay grabe kabungga ang giandam nila. Sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon. Ang Bigos Flower Shop lang doola, serbisyong sulit way sama. Daghan na silang napalipay nga mga pamilya, hilabi ng mga OFW, kay di masayang ilang kwarta. Upay-upay ang makover nila nga area, serbisyo nga garantisado pa. Sa Davao del Sur, Turil o Kidapawan, ug sa Malungon maabot usab sila. Sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon.
Ang Digos Flower Shop lang doon la, serbisyong sulit way sama. Daghana jud karon ang followers nila. Ang Digos Flower Shop lang doon la,